Ubay-ubay nga mga kontrabando ang nagkumpiska sa laing Greyhound operation nga gihimo karong adlaw sa Cebu City Jail. Negatibo hinoon kini sa drugas apan may laing pamaagi na sab sa pagtago og butang ang nabisto. Atong sayran sa report ni Nico Serino. Sa kaganihang kadlawon gihimo ang laing Greyhound operation sa Cebu City Jail. Nagtambayayong ang BJMP, PNP ug PIDEA pagsiksik sa tibuok main building sa prisuhan. Tagsa-tagsa nga gisusi ang mga selda pagtino kun na bay mga kontrabando o ubang mga tinaguan. Ang Greyhound gihimo subay sa impormasyon karong bag-o sa usa ka dinakpan sa Cebu City Station 2. Matud sa kapulisan, giingong nagsilbing middleman sa transaksyon ang usa ka binilanggo sa prisuhan. Naani ang among target sa second floor sa main building. Tanan nato nasulod og nakuha nato ang cellphone sa katong atong gi-suspect. And they have investigated already. Nasakmit sa operasyon ang moabot sa 8 ka cellphones, sigarilyo, mga deadly weapons, PC ug uban pa. Wala hinoy drogas nga nasakmit. Nakadapit sab sa pagtagad kining nakuha nga Biblia nga gibuslutan ang mga pahina sa tunga aron mapasok ang unsamang mga kontrabando. Bahalag may madakpan mawala, it is always our duty to do it kay sama sa akong giingon, Cebu City Jail is full of surprises every day. So daghan ta permi madakpan kung maging complacent ta ang ganing mga preso mo timing ra sad ni. Si Cebu City Police Director Senior Superintendent Royina Garma nga miadto sab atol sa Greyhound misusi sa mga cellphones pagtino sa mga mensahe ug impormasyon nga makuha niini. Gitugyan sa BJMP ngadto sa kapulisan ang mga cellphones alang sa dugang pakisusi. Nico Sereno, Balitang Bisdak.